Nag-file og resolusyon si Senator Robin Padilla sa Senado nga musubay sa kaso ni Barangay Tres de Mayo Captain Oscar Dodong Bucol Jr. sa privilege speech ni Padilla. Gihisgutan niya ang pagpatay sa mga kapitan ug naghangyo nga maimbestigahan nila kini sa labing daling panahon. Kini aron mahibalan matud pa kung unsa ang tinubdan sa maong krimen. Ato paminawan at tipik sa pamayag ni Senator Robin Padilla. Noong November 25 po, isang karumal-dumal na krimen po ang nangyari. Ito po ay patungkol sa isang barangay captain na habang siya po ay nagla-live, siya po ay binaril. Ito po ay nagkaroon ng napakatinding epekto sa sambayanan. Angayan sa matud pakining hatagag pagtagad sanglit usa kini kadakong hulga batok sa demokrasya sa nasod. Kahinumduman nga hustisya ang padayong gipanawagan karon sa pamilya ug supporter sa brutal nga pagpatay sa kapitan.